Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. So nining tungura mga kailaw, aduna na sab kitay hisgutan. Siyempre kabahin gyapon sa pulong sa Dios. Kay ingon ana katahom ang pulong sa Dios nga kinahanglang ato agyod nga hatagan sa pagtagad. So dili pa nato hisgutan kining tanan mga kailaw. Shout out sa tanan nga mga naga-view sa atong mga videos from Luzon, Visayas and Mindanao. Kumusta na lang sa tanan nga mga kailaw, mga kaigsoona nato nga nagapadayon labi na sa mga nagapangalagad sa tong buhi nga Dios. Ato gid sila nga kumustahon. Kumusta mo diha mga kailaw? Nini nga higayuna sa tong nga pagpadayon, dadod ko kamo diha sa libro sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16. Sumatud pa sa uban mga kailaw, dili na kuno uso ang Biblia or ang pulong sa Dios tungod kay nauso lang kuno ni sa karaan nga mga panahon. Karon lahi na kay moderno na ang panahon. Ingon ti ka mga kailaw, dili pa uso-uso ang basihan sa pulong sa Dios, kundi realidad kini nga dapat natong dawaton. Kay kung dili nimo kini dawaton, dili man ang Dios may maalaot, ikaw ug ako nga wala mo dawat kay lagi naghulat nga mauso. Kung maghulat pa ka nga mauso mga kailaw, basin og mapas mo ka diha sa espirituhanong bahin. Kay kini ra bang uso, matabbaw ka, mabusog ka, mabulahan ka, apan dili sa tibuok nimong kinabuhi, kundili sa usa lamang kahigayon. Nyana lamang panahon nga nauso ang maong butang o sitwasyon. Munang wala mahilakip diha ang pulong sa Dios, wala mahilakip diha ang Biblia, kay realidad kining pulong sa Dios maong dapat nimong susihon kini kung nahilakip ka ba sa mga naghulat nga mausok ini. Dili maayo mga kailaw ngayon ana ang atong taras labi na sa atong pag tan-aw sa pulong sa Dios. Dini sa Roma 1 bersikulo 16 mga kailaw, makita nato dinhi ang gingon sa pulong sa Dios. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Wow! Ingon ana katahom, ingon ana kanindot ang pulong sa Dios nga ato ang gibasa karon mga kailaw para nimo giaghat kita kung unsa gyud ang atong pagtratar sa pulong sa Dios nga ingon ani kanindot ug katahom. Wala ba nato kini gikaulaw? Nandumi ha, kung ikaulaw nato kini, ang tag-iya niini mao ang Dios, ikaulaw nato siya. Unya ningon ang pulong sa Dios diha sa libro ni San Mateo nga kung ikaulaw nato siya dinhi sa kalibutan diha sa atubangan sa mga tao. Sama ra pod nga siyempre ang Dios gipakaulawan nato. Ikaulaw nato. Ug tungod niya na pag-abot dito pod sa iyang gingharian, mausab ang mahitabo. Kita na usab ang ikaulaw ni Kristo diya sa tubangan sa Dios, which is maoy pinakasakit o kita pod ang alaot, dili ang Dios nga atong gikaulaw karon. Mga atog yung una-unaon pag-ayo kung kining atong mindset naset na bagid ni diha sa kahimayaan sa Dios. Kay wala kini maset mga kailaw, dili gyud maalaot ang Dios bisag unsaan pa. Pakaulawan man nimo siya maayo, ikaw ra gihapon ang maalaot ug maalkansi niini.
So muna nga makita din kini biya si Pablo mga kailaw, kaniadto mao kini siya naglutos sa mga katawhan sa Dios, sa mga sumusunod ni Kristo. Siya ang numero 1 naglutos apan sa diha nga siya padaygan sa Dios, gihikap sa Dios ang iyahang kinabuhi ug nakakaplag siya kang Kristo. Iyahan ang gipadayag dinhi sa atong gibasa karon nga wala niya gikaulaw ang ebanghelyo. So kung ikaw di ay usa ka tao nga nakadawat na niining maong ebanghelyo or good news, dili na din nimo ikaulaw ini sa imong kinabuhi. Kana kun ato agyud nga nasabtan pagayo. Kay kung wala po na nato masabti mga kailaw, sumao po nay hinungdan kay alang-alang imong pagsabot sa maong ebanghelyo, may tendency nga maikaulaw ra nimo. So kinahanglan nga ang atong pagsusi sa pulong sa Dios, pagsabot niini samtang ato kining nadawat sa atong kinabuhi, ato pagyud nga hikayon pag-ayo. Kinalang luto gyud kaayo mga kailaw ang ato ang hikay nini sa atong kinabuhi. Sa pagsabot ba, mo nibot pasabot nato diya. Kay nga naman nga dili nato kini ikaulaw. Imatud pa ni Pablo sa atong gibasa karon na kay kini gahom sa Dios. Imagine gahom da ikini sa Dios. Nga kung naa dinis atong nga kinabuhi, sama rag atong gigamit ang gahom sa Dios nga maoy mupukan sa puwersa o gahom ni Satanas. Nganong makaingon man nga mapukan ang gahom ni Satanas? Doon kay sa panahon nga imuhang ipadayag kini isangyaw nga tusuban, maluwas sila tungod kay midawat usab sila niini sa dihang nakasabot sila ilahag yun nga na kuha kung unsa ang kamatuoran nan dili man gid malipay si Satanas, maguol siya doon kay nakuhaan ang iyahang mga sakop. Samtang magkadaghan ang makasabot sa ebanghelyo, siyempre magkadaghan usab ang makuha sa puwersa, sa kangitgit, sa kaaway. Ngunang kini nga gahom dili basta-basta mga kailaw. Tungod kay sigurado gyud nga epektibo basta ato lang gyud nga gigamit. Unya usaw man paggamit kung atong gikaulaw, dili gyud kagamit niya na. Kung nato bitang una-unaon diya sa pananglit ana sa eskwelahan, kung ibutang nato naa kay potensyal sa pag tubag sa maong pangutana sa imong maestra, tungod sa kaulaw dili naman ka mutubag tungod kay naulaw. So sa to pa, imbis na kay potensyal daw sa wala ra gihapon tungod kay naulaw ka. Apan kung giwala nimo ang kaulaw or gipadapli nimo ang kaulaw, imo gyud nga gipadayag ang kamatuoran nga nakahibalo ka nan diha ka modaog mga kailaw. Butang nato sakto gyud ang imong tubag, so makadawat ka og score, no? Maskuran ka sa imong pagtubag nga dunay pagka porsigido mga kailaw. Ingon ana ra man pod sa pulong sa Dios nga nalabi na kini nagdala sa ebanghelyo, maayong balita, the good news. Makaingon ta nga wala na sama niini. Bulawan kini mga kailaw. Importante kaayo. Pinangita kini nga kamatuoran. Bisan sa ako nga bahin kaniadtong bata pa ko sa Pangidaron, dili diha sa espiritual o dili diha gid sa literal o sa physical nga bahin, nagapangita ko sa kamatuoran kung unsa gyud ang kamatuoran ba mga kailaw. Ug sa diha nga nakaplaganan nako kini diha kang Kristo, sa diha nakasabot nako nan diha ko nakabaton og kahayahay, kalipay. Siyempre doon na ako'y pagka kanabang porsigido sa akong kinabuhi nga mualagad diya sa atong buhi nga Dios.
doon kinakita nako ang kamatuoran, nasabot or nasabtan nako pag-ayo ang kamatuoran. Kung diha nagpabilin mga kailaw, siyempre dili na to kini ikaulaw, kay sa atong nakita og nabasa karon, gahom kini sa Dios. Kung wala ka kahibalo nga kini gahom di sa Dios, natural imo ning ikaulaw. Sa paggamit nato sa gahom sa Dios nga mao ang ebanghelyo, ato ang napukan ang puwersa sa kangitngit. Mao ra mo gani atong buhaton. Obligasyon na nato. Dili nato na ipasa sa uban nga mga pareha po natong nakakaplag sa kamatuoran. Kung kita nakakaplag sa kamatuoran, atong himuon ang obligasyon nga angay natong tumanon. Kay sila pod nga nakadawat niini nga ebanghelyo, ilaha man po na nga tumanon, ilaha pod nga buhaton. Kay kung ikaw mituman ka, mibuhat ka, dili man sila may makadawat sa imong reward, kundi ikaw mismo may makadawat niini. Kung sila nagabuhat sa ilahang obligasyon sa magtotoo, sila ra pod ang makadawat niya ng mga kailaw. Dili ikaw, dili ako. O nga kitang mga nakakaplag niini, ato ani siyang hatagan og aplikasyon sa itong kinabuhi, nga makita ang ebidensya sa ato ang pagbaton niini. Kay og dili nato kini buhaton, wala tay gipakita nga mituman ta niini, kay naghari kining kaulaw, wala tay madawat nga reward, wala pa gid tay ebidensya nga ikapakita nga kita di ay mga Kristohanon, mga magtotoo kang Kristo or sa Dios. Mao nga hagit nato sa usag-usa, no, mga Kristohanon, kinahanglan nga kita atuan na gyud nga batunan ang pagsabot gyud niining ebanghelyo. Isagingon ko na, kung wala nimo kini masabti, kay wala po nimo hatagi igong atensyon, natural may tendency gyud nga imo gining ikaulaw. O nga sa pagsusi nimo sa pulong sa Dios, kinahanglan imo gina nga hatagan og taas nga panahon sa pagpamalandong, sa pagsabot, sa pagtuon, sa pag-apply ni ana mga kailaw. Kay importante kaayo ang pagpakita gyud sa ebidensya. Bisan pa man dinhi sa mga butang niining kalibutan, or mga panghitabo pa diha, or mga akusasyon sa mga tao ngadto sa iyang isig ka tao. Diba kung walay igong ebidensya, dili man siya tuungan gani sa husgado. So ingon ana ang mahitabo, kung kulang ang imong ebidensya, kulang pod ang pagtuo sa imuhang giistoryahan. O nga kung nakita niya nga medyo huyang lang ang imuhang pagtuo, na unsa man niya nga mag-convert siya sa imuhang pagtuo, nga nakita man niya ang kahuyang sa imong pagtuo. Mga sabto na to pag-ayo, hatagan na to taas nga panahon ang pagsabot sa ebanghelyo sa Dios, aron nga ato apod nga makita ang value ni ini mga kailaw. Ug sa diha nga makita nato ang value ni ini sa tong kinabuhi, nan ato apod nga maampingan kini o ma-apply nato sa insakto nga pag-apply, nga dili siya kulang-kulang, dili pud sobra, gahina nato kinig dako taas nga panahon. So ingon ana ang ebanghelyo kaimportante sa tong ginabuhi. Basta dili lang kanabang lakang-lakang, salang-salang ato ang pagbato niini, pagsabot sa diyang nadungog, nakaplaga nato kini. Kanang dili taphaw mga kailaw. Kay kung taphaw lang ato ang pagsabot niini, taphaw ra mapud atong mapadayag niini ngadto sa uban. So dili ta nang taphaw-taphaw, nalang tinuod gyud nga pagsabot pinaagi sa paghatag og panahon niini. Kay mao man ay ilhanan nga kita nahigugma ngadto sa Dios. So ingon ana,
Kay aron nga magamit nato kining gahom sa Dios, o makita nato ang resulta. Namang resulta mga kailaw. Pero wala nimo gamita, naghari ra ning kaulaw, walay resulta. Importante ang resulta, ebidensya. Ug tungod niya na mas mapasidunggan pagid ang Dios dinhi sa atong kinabuhi. Daghang salamat ug hinaot nga napanalanginan ka sa pulong sa Dios.